Bilaan sa 400 ka mga istruktura sud sa 5 ka mga barangay sa Dakbayan sa Naga ang nasuta nga nagbarog sa critical zone. Siluan Mirundina sa report. Uban ang commander sa Incident Command Post Baltasar Tribunalo ug City Administrator Arthur Villamor gitugutan ang mga sakop sa media nga makakuha og aerial shot sa landslide area sa labing unang higayon human mahitabo ang trahedya. Nanukad ang grupo sa may plaza sa Naga City Hall luwan sa duha ka chopper. Gikan sa mong gisakyan, makita ang kadako sa dapit nga naapektuhan sa landslide. Sa bana-bana sa City Administrator Arthur Villamor, miabot kini sa 80 ka hektarya. Uban nato karon ang City Administrator aron siya ang mugiya sa grupo kung asa kini masubay kining red line o ang designated area nagpasabot kini ang mga dapit nga delikado kaayo sa landslide. Sa aerial view, makita nga ubay-ubay pa ang mga istruktura nga nagbarog haduol sa nahugno nga bukid sa sitio Tagaytay. Human miduso ang Mines and Geosciences Bureau sa delineation area, gimarkahan sa mga kawani sa City Disaster Risk Reduction and Management Office ang naasoy mga balay ug istruktura nga nasulod sa critical zone. Ang wala mamarkingi ato ang atopra, pero ang mga body ato sa house nanay marking. Wa lang to mamarkingi ang ubang mga atop kay delikado man ang pagsakasaka sa ato ang mga tao. Sukad alas 4 kagahapon sa hapon, miabot na sa 365 ka mga istruktura ang naihap nga nasulod sa critical zone o padayon pa hangtod karong adlaw ang mga kawani sa City Hall sa pagmarking sa uban pang mga istruktura. Sa bana-bana sa City Administrator, moabot sa 200 hectares ang anaa sa critical zone ug mitadlas kini sa 5 ka mga barangay nga naglakip sa barangay Mainit, Naalad, Tinaan, Inuburan ug Kabungahan. Apan gikatahong labing daghan ang nahimutang sa barangay Mainit. Gipasabot sa City Administrator nga tagsa-tagsa nilang gikuhaan karon og mga pangan ang mga tag-iya sa mga istruktura o panimay o gisuta kun kini titulado ba. Maunay rekomendasyon sa MGB nga ang tanang within the delineation katong gitawag na to critical zone map, ato na silang i-relocate. Mao ni siya atong himuan og apila sa atong housing project. Mas may pod ato pong hangyoon pod ang mga tao nga makasabot, no, dapat dunay gitawag og social preparation sa mga tao para pod dili pag create nila og kanang pagduha ba. Hayan karong simanaha, gilaumang mapagawas na sa City Administrator ang listahan sa mga apektadong panimay ug istruktura. Tagsa-tagsaon unya og istorya sa mayor ang nanag-iya niini. Plano sa Dakbayan nga tukura na unya og permanent fence ang dapit aron wa nay makatukod pa og mga panimay sulod sa critical zone. Luan Mirundina, Balitang Bisda.